Agawa rin ayaw pasagdi o agawa rin sila tudlo Ang mga katawhan nga namulawan, mga minero sa kabukiran. Agawa rin sa pamulawan, mas taas kag kasinatian. Ang bulawanon mong pagtambak sa mga minero, gikinahanglan. Agawa rin ng mga katawhan, ilang trabaho giilisan. Nisugidag kabukiran kay magtanel ug mamulawan. Kay ang bukid nga giminahan sa mga bantiro gikaguptan. Ang uban pirting pusoya, daghan sa bang nakakwarta. May balabag sa ginuman, Santo Rosario pinili ug 19. Ginabukan ug puroan, kanatuan, dumingag ug pagadian. May pinulis sa Lakewood, gatas, bonbon ug gakob. Kay kining mga bukira, mga abantiro, pirting daghana. Bisan kapoy, bisan lisod, padayon gihapon ng paningkamot. Sa ilawom, sa ulan ug init, bulawan maoy gihandom sa kadaghanan. Balbagaban tiro sa muwil ug maso, kung gahi ang binagamitan ug pabuto. Hiyod at rasiro, istak ipagawas, sa tubig ug singot basa ang ilang lawas. Ang mga bakel sa paghakot paspas, iskidyo sa planta ilang giapas. Kalipay na ang among bation kung ang bulawan na ana sa kulon. Bulawan sa kabukiran. Damgos mga minero. Kung ang korpo na gani magshiring, daghang kwarta ang among gibahin. Sa ipildayon mipadulong, maglipay-lipay ug mag-inom-inom. Kung sa pamilya mi gimingaw, sa bidyokihan maglingaw-lingaw. Ang portal sa mga GRO, mauna sa'y pabutan sa mga minero. Inim na dito, sinabakay diri, taga-emi ug bir, kay manghimasa kami. Ang bidyokihan na mong pasiradan, kung pila ang dami, tsamong bayaran. Mamalit mig cellphone ka na dyong mahalon, orig tanang t-shirt o pantalon. Walay bisyo nga balibaran, kay ang minero usahay kwartahan. Panahon kung wanay kwarta, sa among tanel nasad mo subida. May timbir man o wala, among sudlon mag-inilaga. Kinabuhi sa abantero, peligroso o delikado. Kay simba ko kung mabardawnan, litratora maoy lamayan. Nagkayamukat sa ilawom sa yuta, naglaon nga sa patsing makakita bisan ng lawas. Gikapoy na padayon takay, ang ito'y gahipa, kayang damgo dili. Basta-basta, bulawan para sa pamilya. Maunay rason, nganong mo sugalta, bisan pag naa sa nagnanganga buhaya. Basta mabuhi lang ang pamilya, sa among paguli makadalag kwarta. Ang uban nga namulawan, asin ug silira ilang sudan. Kay binailang gisunod, 30 kaset uwag ihapoy unod. Kung sampulan bulawan magtapok, apan kung iplanta nimo pubuhok.
May pangipon sa abantiro, naapay bulawan sa iyang pustiso. Waaga murag aktor, subida murag traktor, ang lawas nagluya kay hurot ng kwarta. Balik ug subida bugas wa kadala, kay bisan og peso ay sulod ang bulsa. Inim na dito, sinabakay diri, taga emi ug beer kay manghimasa kami. Ang bidyukihan namong pasiradan, kung pila ang galit siya mong bayaran. Mamalit mig cellphone ka na yung mahalon, o rikta ng t-shirt o pantalon. Walay tisyo nga balibaran, kayang minero usahay kwartahan. Agawa rin lisod baya kaayo ang kinabuhi sa abantiro. Nalayo me sa among pamilya, katugnaw sa lasang among giagwanta. Trapal ra ang kantong sa among gipuy-an, mga sakora ang gihigdaan. Kinabuhi ang puhunan sa pagpangita o bulawan. Balbak abantero sa muwilog maso, kung gahi ang binagamitan og pabuto. Guyod at trasiro, istak ipagawas, sa tubig ug singot basa ang ilang lawas. Ang mga paker sa paghakot paspas, iskidyon sa planta ilang giapas. Kalipay na ang among bation, kung ang bulawan na nasa karbon. Mga minero sa kabukiran, padayon mintras wala ba ka nahimong boss, puslot ang brepa. Joke lang, oy! Red Valdez Music.